everyone! So, mahangin talaga sa labas. Char. Woo! So, naami Cebu lagi. Anja gabi naman libriyon mi panihapon. So, ari mi sa El Corso. So first time na ako makaanhi diri sa El Corso for dinner. Kay magbag-ora po ni siya nag-open. So although gi-tour na mi ani last time nga niari ko gilibot ko sa kong brother. Pero karon first time ko nakaapak sa yang Jota no? Oh, okay. Okay. Nakatunog nagkukog Jota sa El Corso. Okay. Okay, so that's Vince. The reason why we're in Cebu, kay magpa-enroll siya. Karon kay chillax kinahuman na siya ka ng pre-enrollment. Pa dyan siya na mag-enroll. Pero nahuman na siya pre-enrollment. So, tomorrow na ni siya mag-enroll po ko. So, maglaag-laag sa meron, chillax. Nanghilamos na dyan ko, so medyo fresh na akong fest. Di para sa ganina nga Hagardo Versosa kayo, kay gikan pagpantalan. Walay tulog sa gabi ang akong eye bag. So, naka-rest na po gamay. So, okay. Ready for lag. And we're at El Corso. So, ladyo may og giparking no para makasuroy-suroy pa jud. So kani siya dako ni siya nga mall pero wala pa siya nahuman. But ang mga food courts or mga restaurants na ana. Okay, so daghan kay nangaon diri no, mahangin talaga. Mahangin jud. So first store nga naabot na kuan na mo Ramen Sage. So na ang nightlife diri dapita kay hangin, kay daplin sa Balbaybayon. Okay. Okay, so pastry shop. Okay. Masyalan, oy. Kuya, di nino ka ng say-say ba nga kay magyaka dira dayon baybayo na didto. Oh, mga waves. Okay. Nice kay ambience diring dapita. Thai street food. Kisu. No, na mga food strips diri. Okay. Nya. Gituyo dyan sa akong manghod nga layo may kaparkingan kay para maka lakaw-lakaw sad mi diri sa baybay. Okay, sumurag taob jud no. Kay naabot man didto ang waves. Okay, so mo ni siya sa seaside side sa El Corso. Nice kaayo siya og view. Maot lang akong camera kay dili lang jud kaayo maka-justify sa ako ang mga nakita karong gabi una. So, pwede mag walking diha. Okay. So, El Corso. Tubig-tubig? Ah, mandapit. Diba arim to dapat walang tao sa nato na. No. Rabbit. Ah! Rabbit. Uy, si Ratatouille. Nama si Ratatouille di ay. Rabbit na. Si Ratatouille. Si Amsterdam. Rabbit na ganwa. Unsa na siya nga tower? Unsa na nga tower do? Ha? Unsa na nga tower? Yulis kasi nagpakaon media. Ah, Yulis. Tower din na siya. Labi ang pagkaon doon. Ba? Unsa lang specialty? Restaurant na. Ah, napoy daghang mga walay sulod dito dapita. Kanang tapat niya kay Pilipino food na.
Ayos, anong Filipino food? Kay murag sige na tag Filipino food, char. Lagi, mas nindot jud ang Filipino food. Johnny's! Kanang Johnny's, kato ng burger, di ba? Sizzling. Layo ramang good me, so dili na ako kuan, zoom. So, Rina Misa, what's that? Parilla? Ha? Parilla? Filipino food. Filipino food. Shalan pod kay nga Filipino food ni. Okay. Lechon. Lechon, seafood, grill. Okay. Pero asa ta mga on di ay? Yules? Di ta aning ulis? Ulis or Yulis? Sangyop. Layo pa di ay. Nalibutan din ang mga food. Hala, nice kaayo. Okay, sa Yulis na murag parola. Vegan de aspikas no. Okay, Yulis, Streets of Asia. Okay. Din na streets. Pwede kuan. So maone siya kung maglakaw-lakaw magabi. Manay sulod sa Yulis. Okay. So daghan kaayong mga pamilya na adito po mag-walking. So nice. Gatsinilas ra ko labong kay rubber shoes ko ganina. Okay, unta to rubber shoes ko kay walking jud kaayo. Seaside Tales Ayami. Okay. Shalan food. Okay. Ayami. First kan daghana man di inig mga restaurants diring dapita. First time ginako nakaabot diring dapita sa El Corso. Gilibutan og mga pagkaunan. Tora sangyop murag ana gid mi. Okay, so mao ni no. Nice ay murag boardwalk. Uy, pagkadako man jud ining El Corso. Wa pa ginahuman ilahang mall. Pero iya lahang mga pagkunan sa baybay dapit ni ara mauna ni nice kaayo. Meet Bang Bang, my handsome nephew and tall. Oh my God, you're so tall. And my niece, Juday. Lahat kamera na. Hala kuya, mas taas pa si Bang Bang nimo. Uy, tapad ragud mo, tapad ragud mo. Ay, hapit na. Mga next summer, wala. Mana si Mama si? So, naay Dunkin sa Dublin sa kalsada. Okay. And, unsa man ni ha? Okay. Wala, uy, ginoon ko. I love this place. Because I love food so much. I can live here. Slate District. Hossam, Middle Eastern cuisine. So, no? Na din he. Ay, sige na taga-kaog lechon sa Bohol. Oy, di na ta maglechon. Ngita taga ng kuan. Okay. Cebu's best lechon. Oy, nakatilaw na mong na dito sa Ricos. Murag wa pa ta katilaw ng Ricos.
Okay, chikaan. So nakakaon naman ta ng chikaano sa una. Kuya wa po dilang porma diha ako. Nampo sila ka ng kuan. Ngana. Ilahang murag ilahang 10-10 kay nito. Taas na kayo. Okay. Sabi ni ikaw. Na playground for the kids and for the young at heart. So I love this place. I really love this place. Fishes. Okay. Ito sila gauna. Taosan naman to si Kuya Bang, oy. Fishes. Kay fishes ang ilang interior mga fish po. Wala na i-display. Padong na siguro ni sila magkuan. Torag lantaw. Sus. Okay. Lah, yung sao na lang ni. Ka-nice ba? Ka-nice. Ala, dira. Oh, ang menu. Dako kaayo. Sharo. Okay. Yun na po'y coffee. Hey! Say hi to my vlog. That's my handsome nephew, Carl Vincent. How tall are you? You're already 5'11"? Oh, he's only grade 8, right? You're grade 8? Yeah, you still grow more inches because you're still on grade 8. Okay, pizza treats. Okay, coffee, cookies. Okay. So, ato daw mi sa Japanese resto. Ay, mura din na siya barko di tanawon, oh. Karon pa ko naka-notice nga barko da gyud siya. Kanang playground diha, barko. Haloy, lami kay hangin. Lami kay suruyan ba? No, lami tambay magabi eh. Na, grabe. So balik mi dito. Sa barko mo din na oh. Mamalik mi kaya ito mi sa Japanese restaurant daw. So maraming tao. Naghansyon tao. And to think it's basta na mga ano, it's a pet-friendly environment. You can bring your pets here. So we'll walk towards the boardwalk. Rampatari for feeling Miss Universe. So welcome to El Corso. El Corso, seaside, blah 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 blah. And cut. Alik mi no ani ayami kay maoray open karong orasa. Unsa na day oras? It's already 8:26 so kasagaran ani nila last order is 9 o'clock so try me aning Japanese o open pa ba sila? Okay. We're going Japanese tonight. Okay. Oh, shout out ni Twinkle. You're not here. We're here. Sa imuhang Japanese restaurant. Ooh, sushi. Yee. Sashimi. Ooh. Ala ra ka? Ning match man po ka din ha. Imong shorts. Short. Papas.
Oh, in the mood for street food. Yeah. Oh, Dessert Factory. OMG. Are they open? Still open? Lami ra ba na sila og kuan cheesecake? OMG to arang mga lagmi nga cheesecakes. Wala. Okay. Pero di sa kuan na kay kota na ko sa akong sugar. Napay Japan diri oh. Nas gawas. Ah, vegan. Man vegan diri, vegan island. Okay, so for the vegan, gay di ana pud ni mga Japanese outside mura og kuano. Nila mga lanterns. I think this is okay. So daghan jud kaayong pagkaunan aning El Curso Ginoo ko. Unsaon na lang pagkaon kung magkaon tanan. No? Okay, so this is El Corso by night. Daghan kayong food. Daghan jud kayong food. Unsaon na lang. Marag-ari jud ko mabuhi diring dapita. I love food. Any kind of food. Basta edible. Go. Okay, so maayarasad nga. Layo may giparkingan, no? Okay. At least mahilis-hilis ni akong gikaon. Napasubok og kaon ron. Okay, good night everyone. Thanks for watching. Bye.